mga orasa sa iranta ang labing uwahing sitwasyon diha sa Careta Catholic Cemetery, pinaagi sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, ni mga orasa dagsa na gyud ang mga manuaway dinhi sa duha ka mga Catholic cemetery dinhi sa Barangay Careta sa Dakbayan sa Sugbo, kining sementeryo nga run by the Santo Rosario Parish o kining sa Cathedral Metropolitan Cebu Cathedral nga simbahan. Gani ato makita karon nga ang ubang mga kining sa ato makita nga huot-huot na gani ang kining pipila ka bahin sa sementeryo kay ganiha atong gikatagbor atong gikadungan sa pagsud dinhi sa Samang ang pipila dagsa na gyud ang pila ka mga gikan pa sa laing-laing bahin sa Dakbayan sa Subo. Ang uban usab gikan usab sa probinsya pa o sa silingang mga dakbayan nga matud pa Manila ilang gipaabot lang nga mulandong-landong na hinungdan nga karon nga pasado alas 5 mas daghan pa ang musnisod pa dinhi sa sementeryo sa Careta Catholic Cemetery. Ang uban usab kanila makita gyud nimo nga dunay giplano nga magsusama magpicnic diri mangaon diri mag-dinner kay ang uban nagbitbit nga mga pagkaon na dunay usab uban kanila nga nagbitbit usab og mga lingkuranan kay samtang gihimo na usab din nilang susama og mini reunion nila kay dinhi usab sila nag-abot-abot ang ubang mga kaliwat ilabi na alang usab sila haminahal sa kinabuhi nga dinhi usab gilubong gani gisugdan na usab sa pagpasuga ang katong 2 days nga gibayaran nila tag 350 pesos nga pasuga alang sa November 1 ug sa November 2 ug bisag bata hangtod na nga to sa mga tigulang dinhi nag-abot ses og hinupaynomdom sa kapulisan nga bisan pa man kung magsusama sila magpiknik dinhi apan kutob lang sa 12 midnight. Hinungdan nga magisulit na usab sa tuang mga Sugbuanon o bisan pa neto mga gikan sa silingang mga probinsya o dakbayan ang ilahang oras dinhi sa Careta Cemetery. Gisiguro usab sa kapulisan nga dahil sa pagsud nila masigurado nga walay mga hinagiban or mga gidili nga makasud dinhi especially na usab mga ilimnong makahubog. So kini magipandalan lang pagkaon og mga ilimnon gisusi usab kini sa tuang mga pulis ano sa pagsiguro nga mahapsay gihapon og matarong ang dinhing pagpadagan sa All Saints Day kay og mausab lain na usab nga gipaabot nga dagsa sa mga manuaway especially nga All Souls Day og mga adlaw. So ses alang sa tuang mga buot pa nga muapas dinhi sa Careta Catholic Cemetery nga gusto pang modua mamahimo pagyud kaayo kay bukas pagyud og maayo ang panahon dili init. And then at the same time, wala po traces nga adunay pag-ulan-ulan nga masinati. Hinungdan usab nga posible pa nga mudaghan pagyud ang dasok sa mga manuaway dinhi sa duha ka mga Careta Catholic Cemetery. Ug mo kanay latest dinhi sa Careta Cemetery, back to you, Ses. Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.